si Arnold. Kay gimingaw gud siya nimo. Hi, good morning. Tubang? Nagmilagro ka man. Kaingon jud ko di nakamuan ni. Oh, di man day. Mahuwalan man, ipahuway lang ko gamay. Kay, dili mo daling batiyo na ito day nga kanang dunay da kong kahilubos. Kadali ba nimong mahibos ay? Ngano? Ako ra ba'y babae ng kalibutan na? Oh, di man sa iyong nana. Pero, lahi ka day, Lisa. You're my life. You're my destiny. You're my happiness. You're my everything. Lahi ka day. Ikaw lang babae na nakapatandog sa akong balatian. That's what you are. Unsa may gusto nimo? Ilisan ako Steban? Pero di lang gyapon ikaw. Kinso man di ay day. Aw, paghuwat lang. Magpili pa ko. Ah, sige. Tiwasin sa tunang akong ibuhat ito. May kung nakulang day. Elisa, kung saan may mga ako day? Masukay ko rin mo. Elisa! Day! Hindi mahimo na yun. Unsaon malang nako kung mapriso ko. Di ko kasapi nga ang kabilin nga yuta sa akong ginikanan haliluno na. O di ay, maunay akong gisaligan nga makahatag ko nimog 50,000. Mao nga dili ko samukon anang kaso-kaso. Unya, unsa may imong hunahuna niko? Ha? Unsa man oy? Natay mahimo? O wa? Doon na ko mahimo ana. Unyas Lunes makita gyapon ta dinhi. Nganong sa Lunes pa manoy? Pero ako nang paminawon ha. Kung buda og bastiban sa tari unyas Domingo. Ha? Ano mo paabot ang manta ng tari? Unsa may labot ang tari? Lagot kay ko eh. Migara ang buang. Kay nanaog mungod sa sabong iyang manok. Mao na hinungdan nga nakabayad siya sa bayranan sa bugado. Mao dayong desidido kay mukiha. Husto jud ka ra kay, husto ka. Sta bangaar ba na iyang manok? Pero naibuong ko nga nakadaog magkaduha. Basig bangga sa kaiyang kontra. Abot lang. Pero tsambar to eh. Karong umabot ka Domingo. Di na ako mutuo nga makadaog yapon to iyang manok. Mayon tag bihago noy, aron di na ganahan mo kiha. Mao ba ito na hinungga nga nakakwarta lang kalit? Unyag mapildi noy. Di na kato siyang padayo kiha. Sabi na na oy. Unsa pa may gaston mo sa bugado? Kung kana ba ilang bugado, kakalangal-ngal. Gusto gi ka na ikong. At ano? Ato lang paabuton sa Lunes. Unyas Lunes oh. Anhan ako mangisog. Nga dili na sila mupadayon sa ilang kiha. Siguro mutuo na to
Nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko ika'y langit, yun pala'y sakit na ulo. Sabi mo noon sa akin, kailan may di magbago. Naniwala naman sa'yo. Ha? Ano mga? Man, ano di ay? Mahila ka? Ha? Ha? Waoy, hila ko taon. Napaka na ka akong dila. Mga itong purting syagit na ko, purtis kita oy. Kumusta mga lakaw ni mo gapon? Yatubang ka ng Lisa? Yatubang man. Pero makalagot kayo. Murag nagpakita nga in love yapon siyang tiban. Hasta si Don Miguel, makalagot kayo. Nga naman? Wagid ko nakikita nga iya kong gitabangan. Sige lang siya gingon, pailog, pailog. Bisag kung siya kuno'y pagtagad ni Lisa na ko. Gusto mo sa Miguel? Ikaw? Justo! Hapit matulog ka tuwig na kung nangulitaw ni Lisa pa, wag yung kainani. Pamagay siya nakabadlo ni Lisa, nga may punit di tiban. Ang tinuod ko, nagsulti Miss Miguel. Mingon siya nga, di lang kuno niya pwersaho ng yana, dili niya pugso. Diya lang pasabton, pagkiksultihan niya si Lisa. Sargi maayo pa. Ano sa man? Kidnapon ko si Lisa. Usay kidnapon. Maura ng pagiha. Ay, Maura ng pinakasayon niya pagi. unsa na inoon eh. Di ko musugot, anak. Arnold. Labi nang di musugot sa Miguel, anak. Usa ko kidnap. Ano kung napunta ka man, anak? Kalisod. Di ko musugot. Di ko musugot, anang imong nahuna-hunaan. Labi nang di musugot sa Don Miguel. Anong di mamusugot pa? Gusto man kanya makaumagad siya gwapo. Ha? Maura ng paghihapang nga di siya makaumagad atong masyador nga si Tiban. Husto lagi ka. Husto ka. Pero ang gusto gud ni Pare Miguel, maangko nimo ang iyang anak sa limpyo nga paagi. Kinahanglan nga musanong gislisan nimo sa tinaro nga paagi. Ilihad ng imong nauna-unahad nga imo na noong kidnapon. Kay kung musugot lang si Lisa nimo sa tinaro nga paagi, mana? Basta musugot lang Lisa. Bisa ko sa orasa, magpapana ka ni Pare Miguel. Sama ka. Yan ka na sa man. Pagpaabot mo pila kay gayon. Nga na si Lisa gahi pa man sa magkuno. Ay, sabi ko, paminawa ko nung sama ka. Hapay na kong paminaw ninyo. Paminawa lagi ko. Uy, matod ba bitaw, doon na may panultihod. Bisag unsa ka gahi sa bato, basta sige haling tinuos tubig, may doon isa, tinuos tubig, padugay makagdan na maghumog na. What are you talking about? Paghuwat ko? Kanong sa mo, duktang ba to? Kung maabot ang 30 ka tuwig, mao na paabuton ako? Paminaw. Ano masugot mo ni Lisa? Unsa ba, paminawa ko.
Pa, kung paminaw lang, hagbay na ako ng mapatay si Tiban. Tungod kay naminaw ko ninyo, gibuhat na ko ang tanan. Ay, pag mamatay na lang ko, puwino kong barka kalapira. Uy! Ayaw lagi anak! Sa maminaw ka na ako, dili! Maminaw ako! Sa mga di mo ka maminaw na ko? Usara itong problema, si Tiban ra. Muna itong pangitaan ang solusyon. Mo'y pangitaan itong sulbad. Pangita tagpaagi, kung unsa itong buhaton nga magkabuwag si Tiban ug si Lisa. Dili kay magdali-dali kasi muna una. May iskot ka man nang muinom kag marka kalabira. Ay, mabinaw ko! Pa, mana, ibuhat na nato. Ibuhat na nato. Ibuhat ba ka na? Nahimong na kong problema. Huwag peligro pa yun. Kaya nga no, si Taro, kung mapriso, ay kunuing na, kadi na siya mo, among na ko. Kung mapriso pinto ah, saan na lang? Ha? Binugo pa na? Ay! Oh! Basta ayaw pa rin, dali! Pangitaan na din pagi, na masulban din problema ha. Ayaw lang pa rin, dali, masulban na lagi ni. Taon man! Sulbaron ta ni, ayaw pa rin. Taon man magsulban! Gihimo na nato ang tanan! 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 Day! Derusti ka! Uy! Ikaw mo ko din ano eh! Basta! Stilana, day. Ikaw yung pirmi na mong isgutan pikta. Ano gutaw? Kining, day. Mutahan nata ko ni mo ba? Kining, doon na pa yung lunas Tiban sa mga dughan. Sila na biyan ni mo noy ka ba? Biyagid ka nga. Di ginawad na ako si Tiban sa Ay, Carly. kasin-kasin. Galing lang kasama ko. Si Tiban, yayad na masad na ako. Kining, asam na kapuyo ron? Mara ko gihapon, sa kulon na gihapon. Kadto bitong si Tiban. Aw, maulan na gihapon ng gipuyan. Oo, good. Kining, Derusti ka. Asam ka ron pa doon. Ang nara ko'y adtuon. Kining, nakatultul pa magkasamo, no? Oo, nakaadtuon ko. Dugay na sa noon to, mga duha na siguro katuig nilabay. Kining, pwede mo surusuroy ka dito kay mingaw mo sa kunin mo. Basig, itas tiba ni mo. Tanawon lang good. Dito man ko kausanoy. Panagid mo tagaring mo anak nako. Kalimot pa siguro siya nako. Nagkakarungan masab noon kay nakasama kami. Para nako day. Wato na kung sa oy. Dugay naman to. Kalimutan tong tanan. Kaysa akong tanaw. Di masabto ni mong tinuyuan. Wala ra mo eh. Kalimutan naman ko nako. Nakita kami ni Tiban ito sa kulon. Uwaw ko na kay kasabaan ko niya sa dagang tao. Kaya pa dyan kong giingnan nga, bisag nga akong nino yan kasilagan. Kalingpin na na. Labay naman na. Ambot lang. Basta ako na mauwaw na ko na yun. Pero kabaw ka na sa iyo nana, higugma pa biya ko sa imong anak. Ang tinuod gani anak, ang akong anak, akong gingan lagtiban. Aron di lang na ako siya makalimutan. Sige lang, ako lang tini tiba na na Derusti ka. Ha? Ano man lang ngayon? Kira noy. Nya. Sige na yun. Magsaylo lang una ta. Snacks at Sige ra, sa sunod nga higayon. Magsaylo lang una taron. Basta na ra diha mong tindahan. Kung may kuan ka, higayon. Anha lang niya ko. Alis ako na.
Ikaw ang among angel. Naibaw ko mulaban jud ka namong nanay. Busa ugma. Oh, asa man ka? Wa pagi ko mahuman. Ari. Ugma. Lipaya ming doang nanay. Kumbati gyud ha. Ikaw mo'y mutuman sa among damgo. Nga ang kriminal. Magtingkagol gyud na sa prisuhan. Unyag mamilyonaryo na ta. Buhatan ti kag mansyon nga gold. Do you understand? Ha? Oy, Ivan. Ang sagot daw ka. Ang manok. San Pedro. Sa maning... Sa imo man ang istorya hang manok. Ako alam ni siyang gipasabot daan ay. Para makumbati gid ni siya ugma. Dong, kung pagbuot sa Ginoo nga mo daog lang imong manok, mo daog yun na. Kaya ko dako kung saligan ng manok ka. Dito mo na ko anak nga. Lord, tinuod yun na nga. Manok bisan ko. Ugi ni manok ni San Pedro. Nya unsa naman to sa tatay nay? Mituo na gito siya nato. Da, pasag dito sa tatay ni mo oy. Kay ni Simang naman to laing daan. Pastila na sa bitawan ni tatay. Ganahan na lang siya ng sigad dawat og miron. Di siya ganahan daog. Da, ay na lang nagdagdag yung pasagdahin niya lang na. Kay Ay, makonsensya balita! na lang taana. Ang balita! Sa mga bilita tatay. Nakita mi ron ni Rustica. Naama di siya sa merkado. Naninda. Di pa akong sa dugay diha. Ug way likod-lipod, ako din gipungutana. Da Rustica. Unsa man? Doon na pagyulula si Tiban sa imong dugan? Abi mo unsay tubag. Dako ko kag lula sa iyang dugan, Tiban. Maayo siya. Mapakilun na siyang dugan. Pero ako, waan na gid siya ilun na diri sa akong kasing-kasing. Bisag sa tungol pa. Ay sad pag inaana Tibanoy. Unsa man di ay? Dinhi naman bitaw nas rustika sa ato. Nagkasulti anay na na silang duha og si Teban. Unya, unsaon ta man nga siya may sad-an. Dako man na siya sa. Mao na diha. Nindot no? Nikuyog siya sa Amerikano katong may kay man English. Ngitay siya taas og ilong. Nya karon mo balik siya. China lang. Kamoy mga taong way kasing-kasing, way balatian. Nya, ako adi siyang dawaton gihapon. Bisag ni duwa na siya laing team. Subi ako eh. Wingon lang ka ana, kay doon na naman kay Senyorita Lisa. Nawa na bagyo mo ang iparison. Sagdi lang di may parison, tay. Total, si Senyorita Lisa, dako magpagigugman ako. Bleh. Nahibaw ko na baguhan nas Lisa nimo. Ngano ikaw may dayon nga daghan mang mga dato pras nila. Mga graduhan pa. Bleh! Kamu ba? Hilom. Hilom ra gud mo duha oy. Mura may mong iming og giro. Mura mong mga batang may buhok. Na pikat ninyo, pikat ninyo duha. Gusto na lang, tay. Di na ako gusto nga isgutan pa na nga ni Rustica. Kay di ko gusto makainumdum pas iyang gibuhat rin ako. Labing-labing pa atong foreigner nga pasok ilong. Pislit-pislit pas ilong. Kalagot yung bayana to.
magbuhat ha. Diri lang ka. Eh, kuyog lang ko, Dong. Di, wala lagi kayangay dito sa sud. Kay babae man ka. Dili, may pagkatumboy man ko, Dong. Ako magita ng karatiho na tatay ni mo, Dong. Na, bisan pagtumboy ka, humok ra kay na makuyapan. Di may mutanaw ka sabong dito. Tabunan lang na ako akong mata, Dong. Na, mabungol sa gas mga saliyaw sa mga tao dito. Mayo ay, adto kas tindahan, no? Kaon bisag unsa dito, kay inigawas na ko. Ako'y bayad. Saan siyo, eh? Wala ba dyan ka kwarta dili, Dong? Ay, kabalaka ng bayranan. Ako'y bahala lagi. Naku. Saan siyo, eh? Dong, tiban. Saan naman saan? Siguro ako yatang mudaog ka naman kay may nagkaon-kaon dili na. Siguro lagi na, oy. Ibagis. Rak. Oh, may tapad na tingali. Kasi, sugod na. Di ako'y kwartang 5,000. Ipusta ni. Ya, asam ta? Dili ta na kantiban. Ato tas kontra. Ato tas kontras katiban? Oh, Aw, ikaw. Madagar ko nimo. Sa naman? pilde. Isa'y pilde. Steven? Dili kami. Daog Steven. Syaro! Bukan mo siya ro. Kamay din mulabok itong manok tiban. Gikatawan lang ang kontra. Wang kaugpo. Bisa gamay. Samot yung maglisod na ini. Pakita na eh.
Ha, di kita maatras noy. Aning kamutan gyud nato nga makakwarta ta. Kining pagkabutang ano? Kung magsigid ka og ang manok itiban, musamot nga mangisog siya pagkiha ni mo tarok. Unsa ba tong klasiha ang manok ni? Iban ni ko? Ha? Sa pulma pulting bati ah. Malab ka, bati kay mo labok. Pero unsa man nga taklian maglitsong kontra? Ay, sagdi lang to. Tagap ka po to. Pero sagdi lang. Akong sultian, Steven, nga makiksulti ni mo tarok. Di kita mahunong. Ako din kang kumbinsiyon nga magsulti ni mo. Pasabta lang gid siya noy nga dili may mag-away. Tarok, ako yun ay siguro una. Wa mo yun ka makasa. Wa gid noy. Ambot anong nakaingon si Tiban nga ako siyang gitukmod? Hindi lang. Ako yun ay paningkamutan nga. Mahusay mo, asula biya ni oy. Pero wa yun tayo kalinaw. Aw. Ikaw gyud mahibawan na noy kay ikaw may amahan. Katagan lang minimo nito. Di ko kakita nung tiban. Dito ko silang kapitan ay. Kay dayon nun gyud nato mo palit tag armas. Magtagsa tag pistola. Uy, imo jud kong apilan anak dong. Unsa man di ay? Kinahanglan mangandam ta. Aron doon na tayo kasukol tutong gusto mo likidar nako. Dong, kamao ka kung mukablit ana dagong sao na paggamit? Sa iyo na kay nanay oy. Anong ding magpractice ta kada buntag? Dako aning firing squad na to diri oh. Dong, pwede rebentador na lay ako, dong? Ano gusto mo magripintador ka nay? May Pasko ron. Kinahanglan ka na yung armas nga mo boto. Sabi ako ay.